Ang 99 pesos, only rice, only sabaw, only gulay. Pero grabe ka overloaded yung unod. But dili lang, wala lang siya free soft drinks. Mag-add lang mo 20 pesos for the soft drinks. Karong adlaw mga kabisaya, on the way na punta sa isa sa mga trending gihapon nga Paris overload diri sa Cagayan de Oro City. Og nakita ra pod nako ni sa comment section na naa kunoy lami nga Parisan diri sa May Gusa. Dali ra jud ninyo siya matun-an mga kabisaya kay duol ra gid siya sa May Gusa Elementary School sa may kilid mismo no at bang lagid siya ana. Okay pod kayang location kay daplin lagid siya sa dalan mga kabisaya og kung dili traffic nagid mo pwede maparkingan no. Around 1:30 sa hapon mi nakaabot mga kabisaya og since kay trending gyapon ni siya sa Cagayan de Oro City karong panahona kabalugid ko nga daghan tao pag lunchtime. Munang gituyo gid nako after lunch mi nag-anha. Oh yes, open. As always, bayad gitadaan mga kabisaya ay tatagaan silang Paris overload. After ta magbayad, proceed ta sa other window kay para mukuha na po dito sa ilang rice. O kanin diri, it's only 99 pesos. O tanawan niyo guys, grabe ka overloaded gid kay sa karne ang ilahang Paris overload diring dapita. Sa ilang 99 pesos mga kabisaya, only rice, only gulay, o only sabaw. But dili lang gid labot ang soft drinks no. Kailangan pa kag mag-additional bayad sa soft drinks. Sa taga-table na ay condiments na ilang ginabutang which is mo ni siya ang chili garlic, ground pepper o lemon. Na siya kawali. Since kiduha akong gi-order mga kabisaya, ang isa gibutangan ako condiments ug ang isa wala nako butangi kay gusto gid nako matilawan kung unsa kalami ang sabaw mismo. So mo ni siyang walay isagol-sagol pa mga kabisaya. So na siya pork kawali. Dawa to. Grabe ka overloaded. Kadaghan. Pag-ito'y beef, oh. Kami gid siya. Ay, apa yang bigay siya. So, only gulay po siya mga kabisaya. So, kung di mo ganag gulay, ano pag-asa gulay? Chicharon bulaklak, tapos na siya yung beef. Mailan gini mo paglami ang sabaw mga kabisaya kay pwede ra gid no bisan sabaw imunang isud-an sa imong kanon. Although dili siya inana kasabaw sa pareha sa Paris overload mga kabisaya kay syempre amino na nato no ang Paris overload nagit siya ay own taste gyud ug own texture og diri sa sabaw sa May Gusa nga Parisan dili siya inana ka sticky og mura lang siya og kanabitang lauyang baka gibutangan naggamay ng tuyo pero in fairness sa lami gid siya mga kabisaya. Ilang 99 pesos, only rice, only sabaw, only gulay. Pero grabe ka overloaded yung unod. But dili lang, wala lang siya free soft drinks. Mag-add lang mo 20 pesos for the soft drinks. Pero worth it na gyapon kay mga kabisaya. So total of 119 kung nanay soft drinks. O diba? Alin na mo diri guys, tilawin na ninyo diri. Lami siya, promise.
Lami siya kung naay condiments mga kabisaya, pero mas lami siya kung wala na kay add-ons nga condiments kay sa sabaw itself lami na gid siya. And aside na mga kabisaya, nag-take out po kog isa ka serve nila ug tan-awan niyo guys, inana ka overloaded ang isa ka serving nila diri sa Paris Overload ni Uno sa may gusa. O sa takeout mga kabisaya, na kay duha ka rice nga free nga madala nimo no. So what are you waiting for? Ali na mo dinhi sa Parisan ni Uno sa may gusa ug i-try na ninyo guys for only 99 pesos. Only sabaw, only gulay ug only rice. Wala lilabot ang drinks. Bye!